Yun mga solid, good morning, good morning, good morning. Alright, medyo gafag diri sa amo ang mga solid diri sa among bukid. Medyo gafag yun siya. So nakakuhaan na tong video ang pag kay medyo galain ang panahon pero nindot kayo atong pagkakuha sa atong video karon kay gapag, diba? Alright, mo ni ako ang kinabuhi diri sa probinsya. Alright, siyempre mga solid, ato nang ibutang atong avocado. Alright, ang avocado na ko mga solid, mga upat kami kabuok ato ang kanon kay mga 5 ni sa kabuok pero upat ra sa atong kanon para masakto na po nato, di ba? Dili ta mabusog maayo. Alright, nya nakoy milk flickers mga solid nga ato na isagol nya sugar sad, di ba? Karang nga sugar di ko nato nahutdon mga solid. O nya nakoy milk nga tag G's wak. Alright, medyo nindot kayong panahon karon mga solid diri sa mua kay gapag. Alright, di ba nya ato sang pikason mga solid, ato sang pikason sa kutsilyo nato para ato anang ilain ang unod, ang palot ug ang liso. Kay ang palot ug ang liso mga solid, di ko na tada pwede kaonon kay bawal gyud na mo kaon ana. So mga solid ato sang kwaon ang liso. Alright, kwaon sa nato liso, ilain nato ang unod, liso ug ang palot, di ba para ma-mix nato ang iyahang unod. Alright, para lami kayong atong kaon karon buntaga. Alright, kuha na to ang liso. Alright, then ato na kuha ang unod mga solid. Muna na kutsara yung atong gamit kaning pagkuha sa unod. Alright, ilain nato ang unod ug ang palot. Ang palot na to dili na pwede kaunon. Alright, so muna na ang mga solid green pag maayo perting lamiha sa dagway pag yun. Perting ang lamiha kayo mga solid sa ato sang kuhiwa o ginagmay. Diba? Alright, muna na. So ready to mix na siya mga solid. Diba? Lami kayo sa forma para lang sa itsura padaan, lami na kayo mga solid. So una na tong ibutang mga solid, syempre ang gatas sa mga solid. Butangan na to siya o gatas, swak na gatas na tag G's ra kay maor na itong ma-afford. Diba? Paulan na nato na og swak. Alright, ready. Alright, lami kayo mga solid, swak nga milk. Muna ato ang i-mix karon sa ato ang avocado. Next, sugar, butang sugar gamay. Alright, dili na to hotdon ang sugar kay buting daghana. 1/4 na unya atong hotdon, wa na diabetic na. So dili na to hotdon mga solid. Ato ra na siyang butangan gamay nga sugar. Then next kanang milk flickers nga sitseria. Lami po na kaayo kay milk po na sa mga solid, di ba? Milk po na nga sitseria atong gisagol sa ato ang avocado. Diba? Alright, lami na kayo mga solid. So abangan ninyo mga solid atong pagkaon na. So ato sang i-mix para ma-mix ang atong avocado ug ang atong mga ingredients. Alright, so ato sang kuan mga solid. So mauna na ang resulta mga solid kana. Mauna na agad, diba? Sa dagway na daan, maglaway na ta. Pertijong lami ang mga solid. Grabe na unsa naman sus ko Ginoo Mario Joseph kalami ba ani oy. Alright, here we go. Yun, good morning mga solid, no, welcome back sa ating channel. So this for this video mga solid, mga untaog avocado, diba? So kaning avocado mga solid puting lamia. So karong buntaga mga solid, yun. Akong nahunanaan nga ngaon tag avocado kay naamo kami avocado diri sa amo nga hinog. So mga unta mga solid, o medyo karon mga solid diri sa amo medyo gafag. Ulan-ulan diri sa amo gafag nya. So niara ko diri sa among bukid karon kay diri ko nag-video, nagamaog video. So mga unta mga solid, kung kita mo sa video, nindot kayo ang inani mga solid nga ato ang kaunon mga sustansya kay ni mga solid. So kay salamat sa pagtan-aw. So mga mga solid avocado. So ang avocado mga solid ako nang gutangan og gatas, sugar, flex nga sitseria. Yan mo na tulo ka ingredient, sugar, milk and flex nga sitseria. Diba? Milk flex. So yan mga solid. Ito na ang resulta. Avocado, right? Diba? Oh, diba? Lami kayo sa mga solid, grabe. Lami kayo. Grabe kalami mga solid, grabe. Naman yung mga solid Ano? Avocado. Amay kayo mga solid, grabe.
Sarap. Yummy. Lamig din siya makasulit, sobra. Mamit grabe. Pagulan og flex nga makaon niya. Sugar. Diba ang gatas is nilabaw ang gatas. Sobra kalamig sa ato ang kaon niya ron. Grabe. Yun mga sulit ang kasalamat. Gusto lang akong magpasalamat sa tanong subscribe na ako. Lamig lang siya. Grabe. Sakto lang ang lasa. Sarap. Sobra kalamig. Hurot. Finish na, hurot na mga sulit. Dami yung kayo. Finish na yun. Wala dito sobra estami. Alright mga sulit, ato na yung imnan og tubig sa butong. Humanatog kaon atong avocado. Syempre kinahanglan natag tubig, so atong ipares tubig sa butong, kay ang tubig sa butong pertis ng lamia. Grabe. So mo ni kinabuhi na ako diri sa probinsya mga kasulid. Sige na lang tagkaon ani, wala na nambok, di ba? Pero at least sustansya ang atong gikaon diri sa ato ang probinsya, di ba? So lami kay mga kasulid, ato na yung imnan sa tubig sa butong, fresh sad kaayo gikan sa farm, di ba? So yun mga sulit, kumantog kaon sa avocado, parisa na itong tubig butong para pahilis, so lamig kayo. So mga sulit, salamat sa pagtanaw sa itong video karon. Gusto lang ako magpasalamat sa tanan nga subscribe na ako ng suporta. Salamat sa pag subaybay o pag bisag mga small YouTuber ta, bisag mga small pa na itong channel, pero salamat sa pagtanaw. So na-appreciate na ako, dahil salamat so much. Dahil nyo kayong salamat mga sulit. So wala pa subscribe sa mga bisaya diya, please subscribe sa akong channel. Please support na kayo nagtabang sa kuha bilang usa ka small YouTuber. So dahil salamat makasulit sa pagtanaw sa ato ang video karon, sa atong gigama karon nga nikaon tag avocado, di ba? Sa lami kaayo, so sulbad ang kagutom. So dahil salamat makasulit sa pagtanaw. So wala ka subscribe, please subscribe sa akong channel and please click the notification bell para ma-update mo sa akong mga video gipagama. So dahil salamat sa mga subscribe. See you in my next vlog. Bye bye and God bless sa inyong tanan, amping mo. Thank you so much and thank you so much. See you in my next vlog. Bye bye. Thank you.